Nangawa, uy! Asa man si Ronron og sila Ashley og sila Grace, ha? Kaon na yo, kaon na kaon. Asa naman sila Ronron, uy? Wala man lang sila naglaag. Mingaw kayo ko, ako lang isa diri nagdula. Kabalo ka mo sa kaaning kahoy, me. We, sure, oy, kabalo day ka mo saka. Sige daw, testingan daw nato, be. Saka ka diri, ha? Sige daw, ngeng. La, sige, saka gyud. Oh, tulakon ako, tulakon ako ang imong tiil, ha? Oh, uy, la, dugay lagi ka mo saka lagi. Okay, la. Tuana, hala. Oh, ayaw naog. Ayaw naog ba? Kay pugnan ako ka ba? Pugnan ako ka ba? Ayaw naog. Sige, saka. Sige, Jud, saka, Jud. Ito taas, Jud. Oh, katol. Sige lang. Ligoon, takaunya, no? Sige, saka, Jud. Saka. Sige, saka. Lang. Sige, saka. Ayaw naog. Ay! Nakaraday ka diri, di ba? Ikapila ta kagingnan nga. Gingnan ta kapila ta kagingnan nga yung sige gilabutan ng tulaan sa akong anak. Kawap. Sige ra kagkuan ha, balik na imong batasan magsige ka panghilabot mo ha. Bantay ka usba. Bantay ka usbo nimo, katilaw yung kanako. Teka ha. Gibart, ikasaban lagi ka, gikuha lagi tong dulaan. Kakinsa day tong dulaan, Gibart? Lahaman to. Ako arman tong gikuha largo nga wala sila kabalo. Bantog day ay gi kasabaan ka, kay labtanon day kayo ka. Anong dulaan, be? No. Ako na po'y dula, be. Emo day na, Gibart. Wala lamang ko'y dulaan. Gikuha man. No. Ali iyo, ibugno day tika, ilaban day tika ato kang manoy uming. Kay hapit na ang araw sa gagpang. Adto ta niya, ikaw akong sakyan. Muagi tagtagbakon. No. Dili lang tadula, no. Amin na, Bi. Amin na ba? Na. Kumbong, manuti kang mama. Ako naman eh. Wala magkukulaan. Ako naman eh. Hindi ka na kumpong pa. Ako naman eh. Gibart. Ano ka ba yun?